mga bai na imanto na matitimo kanu sa pantag si iku agama. Anto na ikipantag o mga bai si iku agama. Anto na igalabok o mga bai si iku agama. Anto na iatas tanggungan o mga bai si iku agama. Imanto na tanto ang madakla ukit. Tanto ang madakal alalan. Tanto ang madakal apanaguntaman. Tanto ang madakal galabok aayadid tiroon na agama. Ugaid na ayabuat terima anun wallah. Adi ang galabok sa agama ko mga bai. Kakagya imanto na parayak ko mga bai. Na sa mga bai ang miyagagama sa ayakyap pagagamairan. Na paganayron na unutiran ko Allah, ko parateran ko Allah, ko kaisa-isa niyan. Al-imanu ma'at tawhid. Na ikaduhan al-muwafiq bi sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayabuat terimaan wallah ang miyagagama ko mga bai. Na sa mga bai ang miyagagama as inyan inisungkad ko lagid o kinisungkad nun kiyang galabukawon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ay katlo na al-ikhlas. Para buas suat ko Allah. Mga bayapag ka nga makinagimanto. Uban yung kalipati agiboy suruto kubulul amal. Sarat akatrima awallah ko panaguntaman ko simba. Al-iman ma'at tawhid. So kaparati ako Allah sarta o kaysaysanin. Wal muwafiqatu bisunnah. Nagusugisong kadiyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal khulusu bihi. Nagusuki suat sir kanina Allah. Ada naman to mga tao ading galabak sa agama abublag niran kumwafiq. O gitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pero Nabi sallallahu alaihi wasallam sa hadith. Si isagim ko ta kitab ayat taytlian na end of the world. Ay basa Arabian na an-nihayatul alami. Mga tao ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panggalabak sa agama sa ayakap pagagamairan na lagid o mga padri, agus sa mga madri. Na antonay kaya pagagamairan, antonay kaya galabakiran ko agama, na pupagataling umaaniran, so pupagatin sa seminar, pupagatin sa deuan ko agama, na aya proseduriran na prosedur ang mga kafir. O manipakasunod na pakabugay sa 200, o di na magatus, o di na satrang sa atay, ay pesid ka ko pupangandu sa agama. Nagyaya na biyata na ya ang mga sarwang. Biyata na ya ang mga sarwang ay pupananayan sa giyang kaya agamatan. Ay akabutua sa giyang kaya mga taong ading galabak kung agamaw Allah giyana ni kapag pagugitiran na Allah sa puro na piso-piso sa baba.